Laman liwat sayaw nga luni-luni, aminudo o sarampati, mga sarayawon na sa marlite, ang kurat sa bina ng Mervin, ang hermana, ang nagmuna, inadarabot na ni Kapitana, naghipausan mga bisita, ang kanabuhat iragana, ang tuna haladaw kita, napurog ang manis na pusanap, ang klinis pabudha, ang ganap tiruga, upay-upayan pamustura, ang tuna haladaw kita, napurog ang manis na pusanap, ang klinis pabudha, ang ganap tiruga, upay-upayan pamustura.